Mayong adlaw katawan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga nag-alagad sa simbahan. Labi na gayo ang ato nga mga extraordinary ministers of Holy Communion sa ato nga mga madre, sa ato nga mga kaparian. Ako pong timbaya sa ato nga mga vocation committee dina sa nagkalain mga parokya. Ug labaw sa tanan, akong pasalamat sa mga extraordinary ministers of Holy Communion. Niadtong Pitsa 14, adlang Biyernes, Agosto 14, sila adunay panagtapok nga gihimo dito sa Bonifacio, Misamis Occidental, sa parokya ni San Vicente Ferrer. Ang ilang kura paroko mao si Reverendo Padre Emmanuel Pudyutan. O ang ila nga Archdiocesan Coordinator sa Lim Ministers mao si Reverendo Padre Sandy Comita, ang kura paroko dinha sa St. Francis Xavier dinha sa Lupis, Haina. Malipayon kayo sila busa padayon yun sa ato nga pagpangalagad. Importante nga doon na po kita'y panagtapok nga magmalipayon. Niadto po nga Pitsa 14, Agosto atong Biyernes, ang mga principals sa Catholic schools din sa Archdiocese sa Osamis adunay management committee meeting. Dito kami sa Plaridel, ang kura paroko din sa Nicolas de Tolentino Parish, mao si Reverendo Padre Gestoni Gonzaga. Salamat kayo, Father Gestoni Gonzaga, sa iyang maabi-abihon nga pagpang-alagad. O kadtong MANCO, Management Committee meeting, gihala di ay kadto sa St. Patrick High School sa Bato, nga ang principal mao si Mr. Janka, si Mr. Janka busa ngadto kang Sir Janka. Salamat kaayo sa imong pagpang-alagad sa tanan nga mga teachers, sa non-teaching staff usab, sa mga estudyante nga mihalad silang sayaw. Nindot kaayo, aligre kaayo o mabulukon kaayo ang pagdalit sa mga sayaw o ang pag-abi-abi sa St. Patrick High School. Gihimo dito sa Nicolas de Tolentino Hall, kay dito man ang arang-arang nga hall. Busan nindot kayo, salamat ni Sir Janka, ang principal sa mao nga high school department. O niadtong Sabado, Agosto 15, atol sa piyesta sa pagsaka sa langit sa Mahal nga Birhen Maria, mihimo usab sa ika-25 katuig jubilarian silver jubilee nila ni Sister Rosa School, MSOLTC, o Sister Redempta Omlero, MSOLTC. Dito na mo gihimo dito sa Cathedral, sa Iligan, sa St. Michael Archangel Cathedral. O busa, salamat sa mga madre nga miabi-abi. Ingon man usab, congratulations nila ni Sister Rosa School o ni Sister Maria Redempta Omlero, MSOLTC. Salamat usab sa ilang Superior General, si Mother Abby Enriquez, MSOLTC. Pagkahapon, gihimo usab namo dito sa Agosto 15, pagkahapon sa alas 4, gihimo usab ang paghalad sa altar dina sa St. Joseph Parish, Sinakaban, Misamis Occidental. O gipanalanginan usab ang communion rail. Busa, salamat kayo sa makugihon nga pagpang-alagad ni Reverendo Padre Juniver Ondo Roma, ang ilang kura paroko. Inabagan usab sa mga Finance Council o sa Parish Pastoral Council. Usbon ko, salamat kayo, Father Juniver Ondo Roma, kay imo gyud nga gihatagan, giayo niya ang sound system o iya pong giayo ang dapit sa altar. Busa salamat kayo, Father Juniver Ondo Roma,
sa imong paghatag o gibug-aton bahin sa altar. Sa alaktod nga pagasulti, gihalad, gi amo nga gibanalanginan ang mao nga altar tungod kay bag-o naman ang altar sa Sinakaban, sa St. Joseph Parish, Sinakaban, Misamis Occidental. Kagahapon, Domingo, sa mga alas 9 sa buntag, didto ako sa Sapang Ama, Sapang Dalaga, Misamis Occidental. Nindot kaayo ang maong kapilya. Daghan kaayo ang mga tao. Unang salamat kaayo, aktibo kaayo ang mga katawhan. Nindot yun basta naaba ang mga katigulangan, manimba daghamgong mga hamtong, mga tigulang nga nanimba o misunod usab ang mga batanon, nausab ang mga kabataan. Mao na nga nindot yun kung ang atong mga katigulangan mo gyud mangulo alang sa pagampo dinha sa kapilya. Busa congratulations sa kapistahan sa Sapang Ama, Sapang Dalaga, Misamis Occidental. Si Manang Midin, salamat kaayo o salamat usab sa mga katawhan nga miabi-abi namo. Salamat sa kapitan dinha sa Sapang Ama, Sapang Dalaga, Misamis Occidental nga miabi-abi usab kanamo. O labi na gyud akong pasalamat ni Reverendo Padre Dere Ascuna, ang atong kura paroko. Usbon ko, salamat sa atong mga communion ministers, ang extraordinary ministers sa Holy Communion, ang choir, ang mga leader sa kapilya. Salamat kayo. Ang karong adlaw, Agosto 17, adlawng Lunes, o ang atong ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Usa kay gayon, may miduol kang Hesus og nangutana kaniya, magtutudlo, unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo, usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot kang musulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugua? Si Hesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan ug inahan, higugmaa ang imong isig katao, ingon sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton, ug mingon si Hesus kaniya, kung buot kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug makabaton ka og mga bahandi didto sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siya nga masunub-on kay dato man siya kaayo. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon gahisgot gayod bahin sa kinabuhi nga dayon. Unsaon man ako aron ako makaangkon sa hingpit sa kinabuhing dayon. Ug mao kini ang pangutana sa batan-on. Unya ang atong Ginoo mingon kaniya, tumana ang mga sugo, ug mingon siya, ako naman ning nahimo. Ingon ang atong Ginoo, ningon siya, unsa bang mga sugua? Ang atong Ginoo mingon, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan ug inahan, higugmaa ang imong isig katao, ingon sa imong kaugalingon. Ang batan-on mingon, gituman ko naman kining tanan. Unya, unsa pa may kinahanglan kong buhaton? Ug si Hesus mituto kaniyag miingon, kung buot kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug makabaton ka og bahandi didto sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa to pa di ay kining laktod nga pagkasulti, ang bahandi sa kalibutan importante. Pero kinahanglan dili ta mahigtan, tungod kay kung mahigtan na gali kita sa bahandi, dili naman kita mamahimo nga makasunod aron mamahimo gayon nga hingpit nga sumusunod sa atong Ginoo. Ang ebanghelyo karon gahisgot baya nga ang batanong tao, ang batanon nakahimo na. Wala siya nakahimo na siya sa 10 commandments. Apan ningon ang atong Ginoo,
Ningon siya, unsa pa ba akong buhaton? Ako naman ning natuman. O ang Ginoo mingon, kung buot ka, ibaligya ang imong mga katigayunan. Unya ang halin, ihatag sa mga kabus. Liman ka na, kalisod ana. Ikaw nga namati nako karon, nga naning kamot ka gyud nga madato. Ikaw nga namati nako karon, nga gasigig trabaho aron lang ka makakwarta. Ikaw nga namati nako karon, nga moingon ka kinahanglan jud og sapi. Tinuod ang imong mga gisulti. Kinahanglan gyud ta og sapi. Kay ang salapi mao may atong ipalit og pagkaon. Kay ang salapi ato mang ibayad sa ato nga mga gikinahanglan. Kay ang salapi ato mang ihatag sa atong mga anak aron sila mo eskwela og makabayad sa mga tuition fee ug uban pa nga mga galastuhan sa eskwelahan. Kay ang salapi importante man aron makapalit kita og sinina, aron makapalit kita og ato nga magamit. Pero sa ebanghelyo giingnan kita nga ang salapi kinahanglan dili gayud maoy mudala kanato alang sa tim-os nga kinabuhi nga dayon. Gani giingnan manggali ang batan-on kun buot kang mahingpit sa pagsunod kanako, ibaligya ang imong mga katigayunan ug unya ang halin ihatag sa mga kabus. Kana bitawng kini importante gyud ni kaayo sa ato tiyang kinabuhi, importante gyud kaayo nga kita dili ta mahigtan, kita dili ta magawngan kay usahay gud ang atong unahuna sapi ra man gyud. Muni nga atong ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato nga ang salapi importante pero kun kini babag aron ikaw makasulod sa gingharian sa langit, aron ikaw musunod sa mga tiil nga gilaktan sa atong Ginoo, kinahanglan nga imo yung isurrender. Muna nga ang kadtong batan-on giingnan buot kang mamahimong hingpit, ibaligya ang imong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabus. Bastang lisura ana no, ikaw nga namati nako karon nga kining pirmi gyud ang gawnahuna pag salapi ra gyud. Nya ingnon ka karon nga gusto kang mamahimong akong tinun-an, nya gusto kang mahingpit kanang imong katigayunan karon. Ibaligya na unya ang mga anghalin ihatag sa kabus. Unya sunod kanako pertig yung lisura ana. Maupod ni ang nasinati sa batan-on. Sa pagkadungog ni ini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon kay dili man siya makadetach, dili man niya masalikway, dili man niya mapaambit ang mao nga bahandi tungod kay siya nahigtan, siya naulipon sa salapi, naulipon sa bahandi. Sa to pa day ikaw nga nakadungog nako, kung ikaw naulipon sa salapi, naulipon sa bahandi, di gyud ka kasulod sa gingharian sa langit. Kung ikaw na nahimo nga usa kahakog laog, dili di ka mamahimo nga tinun-an sa tong Ginoo. Tinuod nagtrabaho ka, ikaw ang nagpaaga sa singot, pero kung dili ka kahibalong mo paambit, ang Ginoo wala pud magmalipayon sa imong gihimo tungod kay unsay naa nato kinahanglan ato pud kining ipaambit sa atong isig katawo. Timing pud ni kaayo. Kay kini bitaw si Saint John of the Cross kan sa kapistahan atong gisaulog karon, kini siya di ni siya dato pero naningkamot gyud ni siya sa iyagong kinabuhi gud nga namatay ang iyang papa nga siya bata pa kaayo niya sa pag-edad niya 25 namatay pod ang iyang mama. Moto nga siya na ang nagpakaon, siyang mga igsuon, siya ang naningkamot. Pero tungod kay nagtrabaho siyang maayo, nahimo siya nga kinibitawng kanabang maiser ba? Kanabang mukuan jud maayo, kanabang mutipig jud og mga kwarta, mukuan jud og maayo niya. Dili siya magpaambit. Muna nga bisag Domingo, do naman siya ang ilang balay, iyang gihimo nga murag kining shop. Pero di gyud siya mo paambit. Dili gyud siya magpaambit, dili gyud siya mutabang. Mao kini si Saint John of the Cross nga atong gisaulog ang iyang kapistahan karon. Pero nahitabo nga dunay usa ka pari nga misuroy kaniya o giistoryahan siya
Pero wag gyapon siya mausab. Pero iya nang gisiraduan ang iya nga shop kada Domingo. Pero doon na siya bisita nga kining gitawag og Francis Socher. Unya giistoryahan siya og murag niabot sa iyang kinabuhi nga murag na nahayagan siya og dinha nahimo siya nga matinabangon ug ang iya nga mga balay nga shop gihimo nga usa ka home for the aged, home for the orphans o home para sa mga nagkinahanglan. Nindot kining istorya niya ni Saint John of the Cross, primero hangol, primero hakog, giingnan siya sa pari nga tungod pod sa iyang kasinatian. Kayang kasinatian siya mangyoy nagdala sa iyang mga igsuon, nagpatabang siya mangyud ang nagtabang siyang mga igsuon, siya nagpakaon muna nga kuripot gud siya kaayo. Nya di pud siya mutabang sa uban nga mga tao. Kay iyang responsibilidad ang iya yung pamilya. Pero dili diay ingon ana ang kinabuhi. Tinuod responsibilidad nato ang atong pamilya, pero importante nga kita usab makapaambit unsay naa nato. Kini maanindot kaayo. Ako kining istorya tungod kay ang atugong ebanghelyo karon gahisgot man bahin sa dato nga batan-on nga gusto nga makaangkon sa kinabuhing dayon, sa hingpit nga kinabuhing dayon. O siya wala man siya makadetach, wala man siya makalet go, nahigtan man siya sa salapi, nahigtan siya sa bahandi, ug mao nga ang ebanghelyo mitapos sa pag-ingon sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siyang masulubon kay dili man niya malitgo ang mao nga mga bahandi nga iyang naangkon. Ug tungod niana dili pud siya makaangkon sa kinabuhing dayon. Ikaw nga namati nako karon, hinaot nga ikaw makakat-on nga bisan unsa kita kakabus, bisan unsa kita katimawa, bisan unsa kita nagkalisod-lisod, importante nga doon natay mapaambit ngadto sa mas nagkalisod-lisod pa nato. Kay kung ikaw mo paambit, panalanginan jugas Ginoo. Tuo. Kay kung dili ikaw mo tuo, dili pug ka makaambit sa panalangin sa Ginoo. Hinaot nga mao kini ang atong hinumduman ka piyesta ni Saint John of the Cross. Primero laog, hakog, tungod siyang kasinatian nga bata pa siya namatay ang amahan o kining naningkamot lamang ang iyang inahan, gipadako siya, gitudluan siya sa bili sa bahandi, pero sa diha nga namatay ang iyang inahan, edad siya 25, siya ang midawat sa responsibilidad sa iyang mga igsuon, iyang gipakaon, iyang nagtrabaho siyang maayo, pero nahimo usab siya nga hakog ug laog ug dili gali siya mopaambit ngadto sa mga nagkalisod-lisod. Doon na siya negosyo, pero Sabado, Domingo, wa siya panahon nga mupahuway, pero sa diha nga dunay pari nga miduaw kaniya, giingnan siya nga importante nga duna kitay panahon nga muhalad sa tong kinabuhi, muhimo sa pagpangandam alang sa kinabuhing dayon nga mao ang Domingo nga kita mo ila nga kini adlaw sa Ginoo. Pero wa gyud pun siya matandog hangtod nga duna siya bisita o kadto alang nako pinadala kadto sa Ginoo aron mahayagan ang iyang pangunahuna. Mao kana ang kinabuhi ni Saint John of the Cross. Iyang giabli ang iyang panimalay, ang shop gihimo niya nga home for the aged, home for the destitutes, ug home for the orphans. Ug dinha na iyang nakita, iyang nadawat ang daghang panalangin tungod kay daghan ang mitabang kaniya kay iya mang giatiman ang mga nagkalisod-lisod. Ang tao nga matinabangon, panalanginan sa Ginoo. Ang tao nga hakog, dili gayud makasulod sa gingharian sa langit. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Akong timbaya dina sa kabukiran sa Dunbic, mga katawhan parokyano sa Don Victoriano,
Kung dunay misa sa mga kapilya, ang inyong kura paroko mao si Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan, batan-on nga pare, muadto kita sa kapilya, mutambong kita sa misa. Kinahanglan nga doon na kita'y panahon nga kita musimba, kay mao kini ang kabubuton sa atong Ginoo. Unya, sa inyong pagsimba, dalapod mo og halad nga ginagmay, bisan og duha lang kabog saging o tulo ba kabog saging, lungaga ka na, iniguman og misa sa pari, pakanay in taon ang pari. Importante nga siya makakaon usab tungod kay wala man gyoy mamangandam ang pari kay wala man siya kusinira diya sa iyang kumbento mo sa tabangan nato ang pari. Bisag unsay inyong mahimo, pakan-agyon ninyo ang pari kay atong pari din ha, batan-on pa may po na mukaon muna nga sorry ha father, di na ako intensyon. Ang akong punto mo ra gayud nga mangaon ang mga tao, mag-ilhanay, mag-istoryahanay, unya makaila kita kinsa kanang atong gikaistoryahan. Importante kayo nga naa ang gagmay Kristohanong katilingban nagkatapok kay maumang kana ang timaan sa synodal church, nagkatapok nga nagkaistoryahanay ug mao kini ang diwa sa ato nga Kristohanon nga kinabuhi. Ako pong awhagon ang anaa sa Mulabe, ang anaa sa Mahayag, ang anaa sa Bonifacio, ang anaa sa uban nga mga kabukiran, ang anaa sa kabukiran dinha sa Namot, dinha sa uban pa nga mga kabukiran, mga lungsod. Moari kita sa Birhen Sakuta, dinhi sa shrine sa Birhen Sakuta sa Ozamis, at banggayod kini sa Wellness Park. Unya nindot yun kaayo nga sa dili pa kita moadto sa Wellness Park, moadto sa kita sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta, ug kita mohalad sa itong mga pangamuyog pag-ampo, kita mudagkot og kandila. Ayan lang hunahunaan ang ubang mga tinuhuan nga kining mo kantalita og mo murag manghiwi nga murag kita daw mga pagano adili oy kay bisan gani ang landong ug ang kining shadow ni San Pedro kun kini moadto sa kamasakiton mamaayo man. Daghan nga mga istorya nga ang usa ka babae nga masakiton nga siya gidit taligdugan sunod sa 18 ka tuig o 12 ka tuig, nihikap siya og naayo. Sa to pa importante kayo nga kita sa samang paagi usab makahikap kita sa mahal nga Birhen Maria, atong isulti ang ato nga mga problema, ug ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta, mo'y mudala sa atong pag-ampo ngadto sa iyang anak. Pero may gina ko ning balik-balikon. Ang mahal nga Birhen Maria, wala mo puli ni Hesus nga mo'y manluluwas. Ang Birhen Maria dili Ginoo, pero ang Birhen Maria maoy duol sa kasing-kasing ni Hesus, ang matuod nga Ginoo ug manluluwas, kay si Mama Mary mauman ang iyang inahan. Unsay gali pangayoon sa inahan, ihatag yun na sa anak. Pero kamong dili mo tuon niya, unaran ninyo. Kung dili mo mutuon ni Mama Mary, di man tamo pugson. Pero kami nga mga Katoliko nga mituon ni Mama Mary, dawaton hatagan gyud mi og panalangin. Kamo unta kung mosampit mo ni Mama Mary, panalanginan pud unta mo. Kay ngano ba di ay? Daa ba sa Biblia nga miingon ayaw niyo sangpitas si Mama Mary? Naabas tudloy ko, sulti ko. Kung wala, ngano di mo ka mosangpit? Dili na ako kasuko ha. Istorya lang din ako. Ang punto nako mao gayon nga mutuaw kita sa Birhen Sakuta nga anaa sa Pantalan dinhi sa Ozamis City. Daghan nga mga milagro ang nahimo ug nahitabo tungod sa pangaliya nato kaniya ug siya midala sa atong mga pangaliya ngadto sa iyang anak. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen Sakuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dasigon ko kamo nga magampo kanunay. Awhagon ko kamo nga hatagan ninyo og panig-ingnan si Mama Mary nga kanunay gaampo nakig-uban sa mga apostoles. Kay ang pag-ampo usa ka kusog aron kita dad-on ngadto sa tiilan sa tong Ginoo. Tingali wala pa
madunggi ang imong pag-ampo. Tingali wala pay katumanan ang imong pag-ampo. Pero usba kuno ang imong intensyon. Unsa man gyud imong gipangayo sa Ginoo. Ako isip arsobispo sa Arzayo sa Usamis, ang akong gipangayo mao gayod nga panalanginan ang probinsya sa Misamis Occidental nga hatagan og daghan nga mga panalangin ang kadagatan sa Panguil Bay, ang kadagatan nga ania sa Misamis Occidental aron adunay isda ug uban pa nga makaon ang atong katawhan. Ikaduha nga panalanginan ang kaumahan sa probinsya sa Misamis Occidental nga dili mahubsan og tubig nga maoy irrigation alang sa mga uma. Ikatulo, yang ato nga mga kalasangan mapreserbar, maprotektahan kita tungod kay ang kahoy importante sa ato nga kalasangan aron walay erosion o walay lunok nga mahitabo dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Og ikaupat nga ang atong kasapaan aduna gyapon limpyo nga tubig aron anaa gihapon ang mga isda dina sa kasapaan o kita makainom gyapon sa tubig sa kasapaan. Mao kini ang akong pangaliya sa probinsya sa Misamis Occidental. Akong giampo ikaw nga namati nako. Gaampo ako matag pamilya alang sa probinsya sa Misamis Occidental. Hinaot nga ikaw usab moampo kanako kay ako nagkinahanglan sa pangamuyo sanglit ako tao man lamang og nagginahanglan usab sa inyong pag-ampo. Ang pag-ampo kusog nga maoy muhatag kanatog kadasig aron mopadayon kita sa ato nga pagpanaw nining kalibutana. God bless, mabuhay tayong lahat.